Ang mga pagsulay nga ihatag sa Ginoo sa tuwa, dili aron i-discourage ta, dili aron kay mubiya ta sa iya, apan gusto sa Ginoo nga kita mahimong hingkod sa atuang pagtuo diha sa Ginoo, hingkod nga Kristohanon. Pag hingkod ang Kristohanon, dili sa basta-basta maapektuhan. Dili siya nagbase sa edad. Pag hingkod ang Kristohanon, dili siya basta-basta mangluod. Dili basta-basta mahiubos. Kay hingkod naman ka. Makadungog ka og istorya, dili ka basta-basta maapektuhan. Dili ka, gichismis man ko nila, hindi ako musimba eh. Dili, nana. Ha? Dili, nana. Nadali na lang ka maapektuhan. Kay kung maapektuhan ka, upegon ka, nga, di na ako musimba, kay saway man ko diya, kadungog ako istorya. Di ko mo simba kay wako ka hatag atong church anniversary. Wala ko kadala, di na ko mo simba, maulaw ko. Pagkabata pa sa imong pagtuo sa Ginoo,